Mata na. Ato tagahan si Kuya Ricky. Ay, Bing. Dami ya. Ni. Dugtog ng ilong ni May. Dami ka ni. Kana. Isa yung spinner ani? Kamatis. Isa yung spinner ani damaha. Tingnan ni. Ay ginaya. Gusto kayo? Lina ba? Ano yung spinner ani? Lina ba? Suko. Kuha ba? Ano? Gusto kayo? Kuha. Gusto kayo lagi. Kuha usa. Bukan ka ako. Kuha usa. Vlog is life na yun. Kuha usa. Siya man eh. Kuha. Lawi. 20 na. 20 usa na. 20 ah. 20 pau. Pau, 20 pau. 20 pau ah. 20. Kamu ko mo. 20 pau. Nana ka style mo no mga patilawan niya bayad so. Ano din nila? Kilid ni. Baligya ko na gud. Katong Ang bal mo si balik ako. May ayon mo style. Baga pagkaon di mo biga. Ay, bang wartagams. Lugyan ni na nimo. Kinan ni mo. 20 pau. Ano manok? So manok ako. Ka. Kini. Pero palit be. 50. Ako'y ganun nito gam. Ano na? Ari pau, 20 pau. Utang. Laro mo. Lain na masuk. Kalma.